Kaya ang plenary indulhensya mao ang sulod diha sa iyang sala nga nabuhat nato. So ang atong sala nga nabuhat dili na siya mawagtang sa plenary indulhensya. Kinahanglan pa nga mangumpisal tauna kay ang makapawala sa atong sala mao man ang kumpisal ang makapawagtang sa ato ang mga binuhatan labi na sa atong mga mortal sin. So ang kumpisal dili pud siya wagtang totally diha sa iyang pagka plenary indulgence, kundi ang indulhensya mismo dili po siya makawagtang sa sala, kundi ang indulhensya sa sala na to nga nabuhat doon na siya silot ang silot nga na mauna ang wagtangon sa gitawag og indulhensya. Sumala sa kining ihatag ning plenary. Ang plenary, no? Plenary. Ang definition ani nay duha ka definition nga gibutang sa dictionary. Kini plenary unsay kuan ni plenary? So, kuan sa ni ako kuan wait. Di man ta may struggle. Shout out Christian. Plenary number 1, complete complete in every respect. In every respect. So, complete in every respect. Ang iyahang duha ka definition of absolute and unqualified. Absolute unqualified. Beli oras ko kay kuan ba ta? Oras. Ang ikaduha mao ang fully attended or constituted by all entitled to be present. So ang example na ibutang na to og sa atuan ni karon matag Biyernes kuan tag 200 ka tawo, kinahanglan present ang 200 ka tawo, murag kinatibuk-an nga gi kuan ba. So fully attended. Number 2, fully attended. Napay-iya na rin. Fully attended or constituted double T by all entitled by all entitled to be present. So mao na duha niya ka kuan. Ang mga synonymous ining maong plenary nga mabasa kining pag-complete. Fully complete na kuan ra ni gamay ra ako gikuan. Complete nga kompleto. Complete. Comprehensive. Comprehensive or entire or full.
So entire or whole. Ang etymology ni mga igsuon gikan kini sa Middle English nga gitawag og plenary. Plenary nga ngani ang spelling o plenaria. Plenary. Ya, ang uban niya nga kini siya borrowed from late Latin nga plenarius. Borrowed siya sa late Latin nga plenarius. Plenarius. Borrowed from late Latin nga plenarius. Unya from Latin, gikan sa Latin nga plenus. Plenus. Gikan sa Latin nga plenus. Nya ang gipasabot full or full and arius. Ari. So mao na siya ang masabtan nato nga ang plenary di ay mao ni siya ang iyahang tawag ani definition o niya naa siya ang etymology niya gikan sa English nga plenaria niya borrowed from late Latin plenarius niya gikan po sa from Latin plenus ang ipasabot o full or arius basa kay mao na basa. So ang indulgence, mga igsuon, kaning indulgence, the act of indulging in something, especially self-indulgence. So, sa mga buhat na to, labi na sa ato ang atong mga gitawag o spiritual works na to, nga pag-rosary, pag-pilgrimage, mga pag-ampo. So mao na madawat nato na diha kanang gitawag og indulhensya. Matod pa igsuon diha sa Ecclesiastes City 20. Ecclesiastes City 20. Matod pa ingon diri dinhi sa kalibutan walay tawo nga nagbuhat kanunay matarong og dili gayud masayop. So dinhi kay sa kalibutan walay tao gyud nga kanunay nga magbuhat. Sakto na to ha. Walay tao nga kanunay magbuhat. Naay magbuhat pero dili jud kanunay nga magbuhat. Wala po'y tao nga dili pud masayop. Kay gingon man diri nga walay tao nga di magbuhat kanunay sa matarong ug dili gayud usab masayop. Mo na gingon diha sa Ecclesiastes 7:20. Sa Proverb Proverb 24:16. Panutihon 24:16. 24:16 nagingon bisan kapila matumba ang taong matarong mubangon siya kanunay apan malaglag sa katalagman ang dautan. So bisan unsaon nato pagpakasa kita tungod sa gugma sa Ginoo mubangon ta pero aduna tay pero ang mga tao nga dautan katong nagpabiling gyud sa ilahang pagkadautan malaglag gyud sila ngadto sa katalagman. Unya sa Roma 3:28 Roma 3:28 Mato ko sa Roma 3:28 kay maoy atong gituuhan nga ang tao himuong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo o dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. So kita di ay nga mga tao nagtuo ta nga pinaagi lang sa atong pagtuo himuon tang matarong sa Ginoo. Nagtuo ta nga dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Pareho ni sa atong mga igsuon nga ang ilahang mga doktrina nga once nga matuo lang ka sa Ginoo na nakay luwas na ka. So ang atuwa day ang ipasabot sa Ginoo diha sa
Roma 3:28 nga kinahanglan kita mutuo o mubuhat po ta sa balaod o pagtuman sa balaod sa atong Ginoo. Mao na diha ang mabasa nato sa Roma 3:28. Sumala po sa Isaias 1:18. Isaias 1:18 nag-ingon ang Ginoo. Ngari kamo og maghusay kita bisan unsa kapula ang inyong sala maputi kini kayo. So kinaligunan ang ato ang gihatag sa Ginoo nato no nga mga pagtagat sa paghigugma niya nato nga bisan pa di ay kuno unsa ka pula meaning ato ang mga sala maputi kini kaayo. Bisan pa kuno dagtong pula muputi kini sama sa balhibo sa karnero. Nasa Isaias 1:18. So maputi ang ato ang kanang mga sayop o sala. Mao na nga 15 tag pagkabinaga kay naatay gitawag og plenary indulgence. Nga human ta mangumpisal, human ang atong sala gikumpisal ngadto sa pare, atong ipasabot nga dili ta makadawat og indulhensya kung dili ta mangumpisal kay magunsa man ang imuhang gipangayo og indulhensya sa Ginoo kung wa po kay kumpisal naatay sa nga mortal sin nga gihampi nato. Madawat naman nato ning ato ang indulhensya kining gitawag og plenary indulgence tungod sa ato pangumpisal o sa pagpangayo niini nga kita makadawat niining maong makalingkawas kita sa silot sa maong sala. Dunay duha ka klase sa silot sa sala. Kining una gitawag og temporal punishment. Ikaduha, eternal punishment. So ang indulhensya nga ato ang nadawat gitawag og temporal punishment kanang ato ang mga sala nga giantos dinhi sa kalibutan. Og mamatay ta, maadto ta sa purgatorio kung wala pa ta mahimpit sa maong silot ato na siyang tiwason dito sa kanini ang purgatorio kay sige bro kay kitang Katoliko nagtuo magyutang na ay purgatorio. So kining eternal di naman mao naman siya ang silot nga kalayo sa impierno ang eternal. So dili kita mupili ani ang ikaduha. Pwede ra diri sa temporal nato nga pag-antos. Kanang mato pa sa tuwing suon ganina si Brother Kukoy nga kung mag-antos ta sa manihog nga gisakit gihatagan og kasabutan nga kanang hatagan sakit si Hog himuon niyang pobre gitagan og kanang mga tawag aning nuka kay aron iyang himalikason ang Ginoo pero tungod sa kabuutan o kamaayon ni Hog wa gyud niya buhata. Pero di ay sa tao bisan lang kuno matud pa sa tigsuon nga nakatunog og humba gipamalikas na Ginoo kay nganong siya man kuno gitahagan ani ang sakit nga arthritis o mga rheuma labi na sa mga high blood. Kana di ay wa mo kahibaw nga ang kanang naa ni sakit nato karon nga gihambin nato dapat ta na magpasalamat sa Ginoo moingon ta nga dugangi ni Lord kung gusto ka kung kini mo ay makapalinggawas sa akong silot sa akong sala dinhi palangdaan sa kanang kalibutan kay aron di na ta mag-antos mo sa purgatorio kay kung manupra na ng ato ang gitawag o kanang merito nga nadawat nato dili na siya mura na ang ato ang kanang kamatay no sirit na siya padong sa langit kay wa naman kay pag-antusan wa naman kay gihatag gisulinde na nimo ang tanan nimo nga naa sa imong kaligot-got sa imong kinabuhi. Pero tungod sa tawhanon nato matod pa nga matumba ta pero mubangon lagi hapon. Bisan unsaon nato pagtumba kini karon mamati ta dinhi. Mahimo matambutan. Pero ini ka pa to sa gawas to na sa panimalay masugatan ka sa mga demonyo nga kinigikan mo ni Bible study tistingan ko ni sapit
Pagkatumba ba tuan ang sige nagawa pamaligkas tungod sa iyang mga anak, pamaligkas tungod sa iyang mga apo, pamaligkas tungod sa iyang mga katabang ug unsa pa. So ato mo hunaon nga matod pa ni Brother Kukoy nga ang atake sa demonyo permanente nga mo atake nato gikan pa sa pagkabinunyaga nato sa pagkakatoliko. Kay ngano man ang wa atakiha sa yawa di na maghago-hago ang yawa pangatake ana. Kay ngano man pareho na siya kung iya naka maghago po mo siya pangatake ana nga kauban naman mana. Siyempre ang iyang atakihon mo nakita mga Katoliko malimpay ta nga nakabati ta nga murag atake na ta ani ang mga kuan sa kaaway nato nga mao ang yawa makahibaw na ta nga kita nahigugma gid ay kita sa Ginoo. Pero kuwang lang kay ngano man wa man ta makahinumdom sa Ginoo sa dang giatake ta. Ibis na hinumdom ta mo pasalamat ato na mahinuong gi pamalikas nato ang Ginoo. Gibasol pa nato ya ang ato na ba yung sakit ay nakaangin na ang sala nato nga atong nabuhat. Di ba? Sumao na siya. Kanya padayon ta. Matod pa sa kanang 2 Samuel 12 13-14 murag daghan na nakahibawong mga kuan ani. 2 Samuel 12 13 ngadto sa 14 nga si Haring David gipasaylo na sa Ginoo. Matod pa mingon si David kang Natan nakasala ako sa Ginoo katong pagpakasa dito niya sa usa ka babae nga minyo na niya iyang gipaadto tong bana kay niangay mo siya tong babae nga si niya Mitsayba Mitsiba mayo jud mo insik bro insik ang Mitsiba bro Mitsiba si Urias nga bana mo ipauna gyud sa pagubatan kay ron mauna kamatay ba aron maiya ang kwan na gaplano siya ba plano siya tinutan karon nakasala siya o niingon si David nga nakasala ako sa Ginoo unya sinatan niingon nga to kang David gipasaylo na ka sa Ginoo sa imong sala o dili ka na niya nga baktyon. So si David mismo nakahibaw nga sa pag-ingon ni Natan nga gipasaylo gyud ang pangutana nabay silot human nga gipasaylo si David matod pa sa 14 apan kay pinaagi ni ining buhata imo magipasipan-an ang Ginoo mamatay ang bata nga natawo kanimo mo to ang bata maoy namatay sa mo'y silbing bayad sa silot sa iyahang sala pareho na siya ba o kuan ma'am kanang dunay bata nga tawo nga nagduwa o bula nagbula-bula ana pag labay-labay bula pag human nagbuak ang imuhang ngani nga samin ngani ba mahal ra pagkabuak imong gikumpronta to maong tao giingnan nimo nga kinahanglan nga imo nang bayran kay kun di na bayran di ka na ko pasayloon so gipasayloon nimo kitahay katong maong tao pero imo paghihatagan siya og silot nga makabayad siya sa maong sa niya nga nadawat pareho po sa ani ang mga kanang mga nga priso yan na nakabayad gipasaylo siya sa sala niya pero nakabayad pa siya og penalty nakabayad pa siya og penalty mo na siya nga bisan dinhi sa tawhanon nato nga pamaagi sa tawhanon nato nga balaod mahimo pa man gani unsa pa ka ang Ginoo tinuod nga maghukom og hustisya so asa man ang hustisya sa Ginoo kun iyang inanaon lang nga di man yung tanan pareho siguro og dagko isa no ang uban dagko nag-isa pagkahuman yung ginulsol sayo na kayo pag ginulsol pagkahuman sirit na dayon din siya sa langit mamatay siya daghan masuya siguro na ang mga Katoliko pero di man siguro magisiyaon ni Katoliko basta na sa Ginoo kaysa walang pagka magisiyaon ato na nag-istorya kay basig na nato mga kinaiya matod pa sa Matthew 16 Matthew 16:16 atong basahon ko ba? Abro basa ro. Matthew 16 una. Matthew dara bro.
Matod pa sa 16, o mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Si Kristo nangutana sa 15, kinsa kuno siya? Kinsa unsay ikasulti sa mga apostoles? Matod ni Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Unya, unsa may gitubag ni Jesus nga to ni Pedro, niingon siya, bulahan ka gayud Simon, meaning bulahan gyud si Simon. Bulahan ka gayud Simon nga anak ni Jonas, kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. So ang una-una di ay ni Pedro sa pag-ingon niya nga ikaw ang Mesiyas, dili pinaagi sa mga tawhanon nga pamaagi. Dili pinaagi sa iya una-una lamang nga ihang isulti to, kundi usa ito ba ang akong amahan nga atuwa sa langit mao ang naghatag niini. So kining maong bersikuloha, matod pa nga si San Pedro, ang pagsulti niya ni San Pedro, ang amahan mismo mo'y naghatag kaniya. Busa, sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, ug ibabaw ni matutukuron ko ang akong simbahan, o bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. O ang imong itugot din sa yuta, itugot usab dito sa langit. Mao na karon nga si San Pedro may una na to sa tupapa, mao na giingon nga dili niya masayop nga mga desisyon. Kanang iya sa amahan nga gihatag sa maong mga santupapa. Karon sa santupapa nato si Pope Francis. So naa sila kasaypanan sa ilahang kaugalingon pagkatao. Pero dili na siya masayop sa mga pagdesisyon diha sa mga gibuhat diya sa simbahan, sa mga balaod, labi na sa mga dugma nga gihatag diya sa simbahan. No, diha po sa Juan 20:23, mato pa, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. So naa jud ang authority diha sa makita nga pangulo nga nagdumala sa atuang simbahan nga mao ang atuang sa tupapa. So nindot gyud ang simbahan nga gitugon sa Ginoo kay dunay tao nga sa tupapa nga maoy makahatag sa mga authority sa pagbalaod. Mao to sa Juan 20:23. Mo na nga sa atuang kanang simbahan, ang pagpanudlo nini matud pa ang Santo Papa si Pope Pius Clement ni atong tuig 1342 ni proklamar siya og usa ka balaan nga tuig. Kining maong tuig sa matag ika-25 ka tuig sa atuang simbahan sa Roman Catholic. Kini gitawag og indulhensya partial o remission. Unsa ganito remission mao pagbadbad, pagwagtang, pagpapas o pagpalinggawas sa mga dagkong sala pinaagi sa paghinulsol o pagkumbisar sa pare aron magtangon ang mga dagkong sala nga napundo o ang mga epekto sa sala gumikan sa mga dagkong sala nga nahimo apil ang mga gagmay sala o venial sin. Kining tanan papason sa maong indulhensya. Dito sa the Council of Constance 1414 to 18, the Pope can grant indulgences for the remission of sins to all Christians who are truly contrite and have confessed, especially those who make pilgrimage, katong giingon ako niyo rosary, mga pilgrimage pag-adto kanang pagbisita sa bisita iglesia patag Biyernes Santo. Niadtong December 4, 1563, gihulagway ang gahom sa pag-indulhensya, gitugyan ni Jesus ngadto sa iyang simbahan pinaagi sa mga apostoles, sa Santo Papa o sa iyang mga kaobispuhan o mga kaparian. So sa to ang remission mo ang pag-discharge, remission, pag-discharge, from penalty.
or penalty. Iya, pardon. Usara ko suwat ana kay madugay ta. Gibadbaran sa silot. Gibadbaran sa silot. Sumo na ang duha sa kwan. Unya ang atong Catechism of the Catholic Church, mao ni ang gisulti kay di man ta ni amag halahala o panulti diha ninyo kung wala tay pagtulunan po sa simbahan ani. So naman tay binisaya gikan ni salamat kayo Bro Alan. Ato basahon sa 1471 ang pagpagludo o pagbansay sa mga indulhensya diha sa simbahan suod nga nahilugtong ngadto sa mga epekto sa sakramento sa penitensya. So unsa man ang indulhensya? Ang indulhensya mao ang pagwagtang atubangan sa Dios sa kastigo temporal. Gumikan sa sala nga napasaylo na nga ang matuuhon nga Kristiyanos kinsa mahimong pag-andam makadawat ubos sa pipila ka gilatid nga mga kondisyon pinaagi sa buhat sa simbahan nga ingon nga ministeryo sa pagpanupos muapod-apod o dapat uban ang otoridad sa mga bahandi sa pagpamayad ni Kristo o sa mga santos. So doon na siya ay buhaton, doon na siya ay mga kondisyones, mao to ang mga kondisyones ngayong buhaton sa mga pag-ampo o sa uban pa. Unya, pinaagi usab og good works, pinaagi og mga maayong buhat sumala sa 2 Korinto 5:10, 2 Korinto 5:10. 2 Korinto 5:10, nag-ingon diha. Hukman, sige bro. Kay kinahanglan matubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya. Sumala sa iyang nabuhat maayo o dalutan dinhi sa kalibutan. Oh. So hukman ta sa Ginoo sumala sa atong nabuhat maayo o dautan. Di parehag 22:12. Di parehag 22:12. Mato pa, si Jesus bubalik sa kalibutan nga magdalag ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. So maghimo tag mga maayong buhat aron makaambit ani ining maong mga work kining mga gitawag og good works. Onya kini pong work of mercy kini buhat sa kaluoy. Sumala sa buhat Jis 1 buhat Jis 1:5. Ito 5. Nga usa ka sundalo nga si Cornelio, usa ka Italiano, dako siya nahimo pagtabang nato sa mga kapos. Nitabang siya sa mga kapos. Nya maampuon po siya, usa siya ka karang maampuon nga to religyoso nga pagkatao. Ug ang iyahang mga buhat sa kaluoy matod pa sa anghel nga nakita niya nga gidawat sa Dios ang iyahang mga pagampo. So ang ato ang mga pagampo dawaton gyud si Ginoo nga kita magminatarong. Doon ay mga supa unsa may pagtulunan buhat sa kaluoy nga mao ang pagtabang sa mga kapos. Ang tubag nato mao ang buhat sa kaluoy sa pagtabang sa mga kapos gitawag kini og indulhensya nga makahugas o makapapas sa sala. Sumala sa tubig 12:9. Tubig 12:9. Ang maong kamanggi hinatagon magluwas kaninyo sa kamatayon ug maghugas sa tanan ninyong mga sala. Sila nga manghatag sa mga kapos magpuyo og hingpit nga kinabuhi. Kunting pagkaniluta paminaw no? Ya mawala na nato ni panguli na to. Lucas 11:41. Dito na ta. Lucas 11:41. Matod pa, ihatag ang naa sa inyong mga tasa o plato ngadto sa mga kabos o mahilong ang tanan ang alang kaninyo. Unya, Marcos 17:26. 17:26. Oh, 17:26.
ang dato nangutana nga to kang Hesus usa ka dato kaayo nga tao. Mato pa niya nga magtutudlo. Unsa man ako buhaton aron maangkon nako ang kinabuhing dayon. Si Jesus mitubag sa dato tumana ang napulo ka sugo. So kining si Jesus nitubag sa karato nga ipatuman ang napulo ka sugo. Matod niya nga gituman na nako kini. Gituman na nako kini maong gituman mitubag ang dato ako na kining gituman. Og si Jesus usab mitubag og balik ngadto sa dato kung mao ka na lakaw ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabos ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya pagkadungog nining mao dato nibiya siya kang Hesus. So kining ato sabton kining maong Lucas 10:16 nga matod sa Ginoo nga ang imuhang mga bahandi ibaligya o ihatag sa mga kabos. Literal ba na siya nga ibaligya gyud ang imuhang tanan nga kuan ang buot nga ipasabot aniya sa Ginoo nga mahimo kang mangginatagon ka tungod kay nalubra naman ang imuhang mga bahandi. So siguro kining tawhana nagbuhat yung mga maayo kanang pag-ingon nga sugo sa napo ka sugo yan ang maghimuhat. Usa na may wa niya mabuhat ang pagkamahingatagon ra mo nagingon sa Ginoo ibaligya ang imuhang mga bahandi o kuan ka nang ihatag sa mga kabos. Dili na to ni santo nga iliteral na to ibaligya dito tanan kaya naman naamo mo gikinahanglan ang atong pamilya kay og magliteral tatanan ani ang pagsabot sa Biblia og moingon katong giingon sa Ginoo nga kung musunod kamo kanako biyahe ang iyong panimalay ang iyong inahan amahan ginikanan hindi man na pwede kay og ikaw mo nangita ikaw mo kwartahan biyaan nila nimo kay mao ra gyud imong kuan dili na mao pagsabot ni Kristo kun dili ibantay ang imong kuan pero mas palabihon nimo ang Dios kay ang bahandi sama ra ka nga nagsimba og mga Diyos niya na sabtan oya sa Marcos 9:41 bisan gani sa pagpainom og tubig sa imong isig ka tao may ganti ka na timan ninyo kini ang mupainom ka ninyong tubig tungod kay kamo iyan ako makadawat gayon og ganti. Marcos 9:41 basig mo ingon po mo tubig na akong ipainom dahil pwede rin mo dahil magkadawat magkakuha na may ganti dahil kaya ni tubig ingon mong kawas mong gripo ano ha? Di man makibawa ang gripo bugnaw man bro bugnaw di na mailan kaya sa 42 dito sa 10:42 Matiyo o hinumdumi kini katong upainom bisan na lang bugnaw tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod gantihan gayon sa Ginoo. So puro tubig ra gali ha, ubos ra kayo ang gihatag nga mga kuan sa Ginoo, mga kanang angay na sundon. Bisan nga na lang Mateo ni 10:42. 10:42. Matod pa sa Mateo 25:34, panahon sa katapusan sa hukom, si Jesus mingon umali kamo nga gipanalaginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo. Gigutom ako inyo akong gipakaon. Giuhaw ako inyo akong gipainom. Dumuduog ako inyo akong ginawat sa inyong panimalay. Hubo ako inyo akong gisinaniaan. Nagmasakiton ako inyo akong gialimahan. Namutana ang mga tao kang Jesus. Kini mga tao nga nangutana ni Jesus mao ni agatong mga layo o kasing-kasing sa mga kabusa. Matod pa nila. Karos aman kaning miadto sa among panimalay gigutom giuhaw dumuduog. Hubo nagmasakiton o nabilanggo kini mga tawhanan nangutana ni wa gyud siguro ni sila kasugat ani ang mga tao nga kanang magpakilimos o baka nilikay lamang ligha ni sila. Wala man na mahitabo nga miadto ka sa among panimalay. Matod pa ni Jesus, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga naghimo kamo niining alang sa labing ubos niining akong mga igsuon gihimo ninyo kini alang kanako. So kung maghimo nita sa labing ubos niining atong mga igsuon kanang mga nakilimos nila napay manglilimos nga wapatay ihatag ato pasug kasampan kadako ni muglawas do di ka maningkamot ay na lang po na ganao ko pag ihatag. Oo mga mansaw, tagaan piso na mansaw, ibulo ng balik mo, ingno mo, may ka tagaan piso, mura ko kag naga-score sa Ginoo, piso ha? Kuyang kayo ba?
Pero ano, guntahan lang kay sila magyud ang pananaw nato sa nga atong tabangan nga maduol ta sa Ginoo. Kay kung buhaton nato na matong pa ni Kristo, naghimo kamo nini alang sa labing ubos diining akong mga igsuon, gihimo man nato ay kini ngadto niya. Di ba? Sa sa Mateo 25:34 to. Mateo 25:34. Nga Sirat 3:6. Sirat 3:6. Matod pa, kung tahoron ninyo ang Ginoo pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan o pagpalipay sa inyong inahan, nagpuyo kamo og taas nga kinabuhi. Kaya daghan na banatos kasagaran na niya kinasugat na musukol-sukol sa itong inahan. Kaya tungod kay sila naabit tayo ka ng history sa ato ang pagkabatanon nga kusog dagmalan mga inana bitaw kusog mga saba nya ang buhaton na to mubawas po ta ako bitaw bisag kana illegitimate magawa ko kita sa akong amahan pero wala ko magsulti sa akong kaugalingon na kung makit-an ka nako amahan ka kung natahaw si kanako kay kasagaran ako makit-an na ka madugog na ko ang mga biniyaan bitaw o amahan moingon sila baslan sa nako ng amahan na dautan ng amahan na giingon siya og dautan ng amahan na kung iyang baslan kisa ni dautan nila duha mas dautan ng anak kay mo libaw sa amahan wala ako sa pagkita nako sa mga amahan bisag wa siya mo ilan ako nga anak bisan pa sa atubangan sa iyang mga igsuon sa igsuon ako pod ug sa mga amigo niya iyang mo inyong pagkumangkon dawat ako na basta kaya nakakita lang ko na aday amahan tinuod ay nga di ta matao og amahan kay wa pa ko kita sa akong amahan adi ko butuo matao break ta og kwan pwede naman dito matao og amahan pero tinuod di ay pero way amahan ta nga magkuha na to kasi tawag ani magmatuto na to na may amahan nga nasa langit nga mao'y nagbantay ng tanaw na to pagampo paghatag og mga maayong kasing-kasing sa paghatag og maayong unahuna mga tambag nga bisan pag wala nang atong amahan dili na mo'y rason nga mahimot ang dautan kay naidaghan nga amahan og inahan nagpangga sa anak mas grabe ang pagkadautan sa anak kay ngano na-spoil mo sila grabe man ang ilhang kwan moingon po sila nga ngayon ani ko pa kay di ka kamao mubadlong yang ubal po anak ngayon ani ko pa kay kusog ka mubadlong di ba so nara gila sa anak nara na sa tao sa iyong pagkatao kung duna kay espiritu nga nagiya sa imong pagkatao mutunhay o mahimong maayo ang imuhang pagnadto sa imuhang pagpangalagad o sa imuhang pagkatao. Busa di pa sa Sirat pa 3:12 anak at imana ang imong amahan inahan ining katigulang na nila bisan kung sila di ang muna kung imo silang atimanon ang imong mga sala mula na ingog yelo kining yelo rin kitawag ice dili yelo color mainit nga siga sa adlaw kinsa kadtong dili magtagad sa iyang gilikanan maghatag kanila kasugo sama ug nagtunglo siya sa Ginoo kay sila ubos sa tunglo sa Ginoo. Sirat 3:16. Sirat 3:16. So, Sirat 3:12. Matol pa sa Mateo 16:24. Mateo 16:24. Kapit na bro. Okay pa bro? Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ang buot mahimong ako mga tinunan, pasano niya ang iyang krus o musunod siya kanako. So kita, ni pasan bataan nga utang ra maningil sa tubuan, dako na kaytag sapot nga tibok adlaw na tanga di na tamanagan sa atong mga samot ang dahil gusto na itong huwaman yan di magpahuwa sus moingon na yung hakog nga sa Mateo 10:38 Mateo 10:38 ang dili mapasan sa iyang cross o musunod ka nako dili angay ka nako di mo angay ngadto sa pagsunod ngadto kay Kristo si Kristo gali nga way sa gipasan mo gali niya ang maong cross nga perti bugata wa pagid siya magsakay og kanang kuan expander wa siya magsakay og Ford nga bakta siya padung sa bukis Calvario pag-amo sa bukis Calvario siya po
Lansang dito, siya pa giugbog dito. Ya, kaya na to na, ang ato ang mga problema ginagmay na. Sus, dako na kayta, o mahal sa itong kinabuhi. Moingon na tag-gihansakan, mabuhalias, kalibutan. Ya, ikaw may kapatong sa kalibutan, ya, kalibutan nino, may reklamo. Oh, naging mga reklamo ba? Pero di ay ka na mga naanay nato, ka mga pagsuway ko nato, gini nang ikinasing-kasing nga pagdawat na sa Ginoo. Nagpasabot din na o indulhensya na siya. Mao na siya pagpapas, makahinay-hinay na siya tangtang sa ato ang mga silot, sa ato ang mga sala. Kay lagi kanang kitang tanan di man kita permanente magbuhat og maayo kundi permanente magalitang masayo. Sumala sa Kolosas 1:24, dunay pag-antos aron makaambit sa kasakit sa atong Ginoong Hesukristo. Kolosas 1:24. 1:24. O sa buhat 14:22, kinahanglan mo agi kita sa daghang mga kalisdanan aron kita makasulod sa gingharian sa Dios. Puro biblikal ni atong gihisgutan na dili na gikan sa kunahuna basi mo ingon mo. Imo na una. Na buhat. Naagi ni sa kuan, naagi ni sa Biblia ning ipanghimangnuan ta sa Ginoo ani. 14:22. Swerte gyud mo nga naa mo ron diri kay nakaibaw na kung sa angay na buhaton. Sa Filipos 1:29, dili lamang sa pagtuo kang Kristo kundi sa pag-antos usab tungod kaniya. Filipos 1:29. 1:29. Kanya sa Filipos 3:10, si San Pablo mingon, masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw, ingon nga makaambit ako sa iyang pag-antos. Nag-antos manggali si San Pablo nga nakasulat og kuan sa Biblia. Kita na ba kaha? O Filipos 3:10. Tagahan gid tag mga karang pagtuo na to nga kita sayon ra kayo ato pagbuyo sa kalibutan, no? Pero kung maka-encounter na dita ani ang parte o mga pagtulunan sa Ginoo, pwede daghana dita sayo. Daghan tao kanang angay pa natong itulid sa atong kinabuhi. Sumala sa Hebreo 12:11, kastiguhon kita sa atong amahan, nagbuhat niini ang Dios alang sa atong kaayuhan, aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. Ang kastigo makasubo apan sa kaulaihian, ang maong pagpanton makaani sa kinabuhing dayon. So, nino, makaani sa kinabuhing dayon, bahalang ikastigo, basta buhi lang. Pareho na siya, bahalang pobre, basta kay buhi, pero liwang. Yan ba? Oh. 12:11. Oh. Mateo 7:13-14, lasa lang. Matod pa nga, kung mupili mo o lapad nga dalan, kana siya padulong na sa kalaglagan, kana bang lapad nga dalan, kana bisan unsay imong gusto, matuman, o kana bang, kana, kinibitaw akong tambag, no? Mas bahala nang ibilin ng imuhang mga kana bitaw para nako, kana dinautan nga kuan. Pero ang kanini ang kuan ra gyud kining tanggalan ra gyud sa imuhang pagkatawag kana pagkagarbuso. Kay kada mo nakaingon kana pagkagarbuso gyud. Kay kun ibutan tag ibilin ako ang akong pagkadautan, tangtangon ako ang akong pagkagarbuso. Di ba matangtang na tanan? Kay umuwi ko ibilin ako pagkagarbuso. Akong tangtangon ang akong pagkadautan. Ang garbuso kay mao man nakaingon sa imong pagkadautan. Kay di man ka mapausanon na. Pareho na siya sa ako nang kuan gitug-an na ako nimo ang tanan. Ako nang isurrender ang tanan, awa na ko isurrender ang ako nang papamakat. Di ba? Gitug-an ang tanan, isurrender ang tanan, pero ang wala isurrender ayaw papamakat, posible nga katuya gingong gitug-an, baka to. Di ba? O mao na siya. Mas nindot gyud kay matulpa sa Mateo 7:13-14, kung mupili mo sa dalan nga lapad, kanang ikaw na lang magpahayahay ba? Sitting pretty ka, naisimbahan at bang nasiniyuha, maliit, pagkikat mga tidya oras. May nana bitaw, kay tungkol ulit, kasalig pa, kay anir ako maminaw, nga di man na mao. Nga, ang dalan manggod nga sigpit, nga mao ang pagpaingon nga to sa atong Ginoong Hesukristo. O, kinasipitan mo ng lisod, mao to katong tanan nga mga verses nga atong ihatag karon dinhi, mao to'y mga dalan, padulong, sa pagkatubang na to sa kahimayaan nito sa Diyos.
mayong gabi o salamat kay natong tanan. Mateo City 14 ito sa City 13 din, wala mo na masuwan din. Mateos City 13 14. Okay. Salamat kay mga gabi na. Salamat kayo ni Brad Edwin. Brother Edwin Dapitiglia. Ato siya matagan sa pagkausap pa o masipang palakpakan. So, enjoy nga dungog kung unsa kanindot ang pagtulungan kabahin sa atong major topic ron nga nagisgot na ining doktrina sa indulhensya or indulgence. So, klaro, nasabtan ba? At sa unang kuha na ka na bayon nga asa magka-Brad? Ari kay mang dilhensya ko. Kahit tong dilhensya ha, kani indulhensya. Katong ngayo ka mga sinsiyo, kinsa maluoy nimo dilhensya to, kani indulhensya. Kanala may pangutan ng asa man ka mang indulhensya, wala bisin mo hatag. Kahit koy, mamuligtaw nga to. So ang indulhensya, kung ito ko i-summarize, pagpapas sa silot, sa sala, human na pasaylo diha sa kwento sa kumpisalan. So, i-explain na napag-ayon ni Brad Edwin kung unsa ning indulhensya. Ya, kani nga itong mga maayong buhat, maayon na apil sa part po ni sa atong indulhensya na pagpapas sa mga sang atong nahimo. No? Lahit nang nasa opisal ay mga mortal sin. Pero take note ang sa indulhensya kanining temporal punishment dire sa kalibutan or sa dito sa purgatorio. Imbes kay masilutan ka dugay-dugay dito, umikan kay naghimo ka og mga may buhat sakripisyo. So din aka mag-agwanta dito og pipila ka tuig. So base sa maong tiba ganiha deliverance katekisim ato. Ari na ta proceed tayo ta sa open forum aron makaulit tag sadyo kay gipag-o na laban ni atong oras. So alas 10 dos, kanikamo ta alas 10 medya kauli na ta. So, proceed ta sa open forum. Any clarification? Ang tana kabahin sa